Maayong adlaw akong mga amigo ug akong mga amiga. Karon ipadayon nato ang mga basahon sa Biblia. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woo! Si Noah sa English matawag kini nga Noe sa Binisaya. Ug mao kini ang istorya ni Noah o Noe ug ang lunok. Ang yuta napuno sa mga tawo. Apan sila nakasala pag-ayo nga ang Dios nagbasol nga iyang gibuhat sila. Nakahukom siya nga magpadala og dakong lunop aron mabanlas ang tanang katawhan. Adunay usa ka tawo nga ginganlag Noe nga dili sama sa uban. Si Noe nahigugma sa Dios ug mituman kaniya. Nakahukom ang Dios nga luwason si Noe ug ang iyang pamilya gikan sa lunok. Si Noe may usa ka asawa ug 3 ka anak. Ang ngalan sa iyang mga anak nga lalaki mao si Sem, Ham ug Yapet. Ug ang matag usa niining mga anaka may usa ka asawa. Busa 8 ka tawo ang pamilya ni Noe. Ang Dios karon nagsugo kang Noe sa pagtukod sa usa ka dakong arka. Kining arkaha maoy dako sama usa ka barko. Apan kung tan-awon maurag usa ka dako nga taas nga kahon. May 3 kini ka andana. May mga lawak kini alang kang Noe ug sa iyang pamilya. Sa mga mananap ug sa mga pagkaon ilang gikinahanglan. Ang Dios misulti kang Noe. Ako magpadala og usa ka dakong lunop sa tubig ug laglagon ang tibuok kalibutan. Ang tanang di makasakay sa arka mamatay. Si Noe ug ang iyang mga anak misugot sa Dios ug misugod sa pagtukod sa arka. Apan ang ubang mga tawo nangatawa lamang. Walay bisan kinsa nga mituo kang Noe. Tapos sa daghang tuig ang arka nahuman. Karon ang Dios misulti kang Noe sa pagpasulod sa mga mananap ug mga langgam sa arka. Ang Dios miingon nga pasudlon nga tinagurha ang pipila ka matang sa mga mananap, laki man ug bayi. Apan sa ubang mga matang sa mga mananap, ang Dios misulti kang Noe sa pagpasulod ug tinagpito. Gituman gayud ni Noe ang giingon sa Dios. Human ni ana, si Noe ug ang iyang pamilya usab misulod sa arka. Unya ang Dios misira sa pultahan. Giserhan sa Dios ang pultahan. Ang tubig nahulog gikan sa langit ug misaka gikan sa kadagatan ug mga lanaw. Ang tanang patag nga yuta natabunan. Bisan ang kinatas-ang kabukiran nahanaw ilalom sa baha. Nag-ulan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Ang tanang katawhan ug mananap sa gawas sa arka nangamatay. Sa kasamtangan, si Noe ug ang iyang pamilya ug ang tanang mananap luwas sulod sa arka nga naglutaw sa baha. Ang Dios wala makalimot kang Noe bisan sa makadyot. Ang Dios nagpadala og hangin sa paghuros. Mihubas ang tubig. Human sa 5 ka bulan, ang arka nahipatong sa bukid sa Ararat. Nagpadala si Noe og usa ka salampati. Sa dihang wala na kini mobalik, nasayod siya nga luwas na kini. Sa namalan na ang yuta,
gisugo sila sa Dios nga manggawas sa arka. Ang unang balangaw. Dayon si Noe ug ang iyang pamilya misugod sa usa ka bag-ong kinabuhi sa gawas sa arka. Nagbutang ang Dios og balangaw sa langit isip usa ka saad nga dili na niya bahaon pag-usab ang tibuok kalibutan. Mga bata, unsa nang balangaw? Nakakita ka na ba sukad og balangaw? Tama, matawag kini nga rainbow sa English. Ang balangaw o rainbow nagrepresentar sa saad sa Ginoo nga dili nagayud niya laglagon pag-usab ang kalibutan pinaagi sa usa ka lunop. If you have any comments or suggestions, you may contact me in my Facebook page, Bisaya for Kids by Mama Amor. Please share this video to your friends and family so that they may also learn Bisaya language, and of course, so that kids can learn the stories of the Bible. Salamat!